Oy, bago pa man din sa akin, mo lagi balik. Buhay din. Nagili ka, ha? Ito yung mga anak ko. Ay, saan ako? Pagbubulo, yes na na yun. Pagbubulo. Papaw niyo. Init? Ha? Dili para tragon. Ano, ito dalawang ito. Tara. Ito nga. Hàng lắm không? Hàng kìa. Ở bên nào cụ ấy hả? Diba? À, cái đó Bây giờ xin Ano to dyan? Lah. Papa eh. Murah nih brokin. Guys, dapat apa namanya guys? Mulai terada nama urus bye bye. Naon? Palagi kanang baktoran yang mungkin buka kita. Buat tinuluos mo atri. Nah guys, mga sus ako makaon na ni mga bahas man ni oh. Kaon na yung bahas na subak nih subak. Dan tayang yung bahas oi. Pura man. Kinilaw with sili. Babet-betek naon samut. Siya. Silaw. Sili. Sus lor lay. Luk ba na? Tapaw kang hangin kaon. Nausik man eh. Kabukol sa kayo kay lami ba? Ang dapat-dapaw. Daghang kang bahas. Man mo. Wan ah. Champion ako dire. Hala. Napay siya. Namli ka pa dere. Kaya. Bag gala. Beef. I got it. Cut. Masa. Bisnya. Malas sila. Kakong sila tara, balik. Balik sila kayak ganyan, bentukan nih, kalau berapa? Tapi kan on ya. Apa? Ah. Mana dulu dia? Ini gimana?